Hello mga katimbahay! So diri sa ma-assign og panghinlo ang inyong inahan no? Kay grabe ka hugaw sa among tugkaran. Og grabe pod kauga sa yuta sama sa imong pagkauga. Ay, char. Before sa tamanilhig no, ato sa ni pamisbisan ang kaning mga yuta no, kay perte ka init at the same time perte ka abog. Pero nagpasalamat gihapon ko kawa na nag-ulan. Nindot man gud nang basa kay para diretso-diretso. Huy, kay para inig panilhig dili maabot sa atong dagway ang mga abog day. So karon ato sa di ay ning dalikyatan o pamisbis ting mga bulak kay perting ugahan na, perting uhawa na. Laliman ka duha mi kaadlaw wala din hiya kay nanguli mi sa amo ang dapit day sa nabunturan day. Manguli pud ta panagsaoy kay mingawon pud baya ko sa ilaha ay. Bisag wala ka nangutana day, palangga kay ko sa ko pamilya day. Char. Pero mas palangga nila kumbana day, ka unfair oy. Bitaw oy palangga kay nila kumbana day. Utan man gud ni kumbana bells. Bisag wala mo nangutana. Hala. So nagsugod na day tagpanilhig din hiya no, tan-awan ninyo nindot kayo ang agi basta manili ka basa-basa ang yuta day. Pero kabalo mo no, I love our tugkaran day. Kita ninyo na ang kalandong sa among tugkaran day. Ang mulberry jo hinungdan ana. Buyag kayo ang pag-atiman sa akong bana bells day. Kadali ra kay ning labong ang mga dahon ana niya. Pero sa pagkakaron day wala pa nay bunga. Kay dapat man gud pag human og trim, bunga dayon ang kasunod ana. Pero sa pagkakaron nagplano mi sa akong bana bells day nga dili sa na siya triman. Kay lami kayo sa paminaw day, inigawas nimo sa inyong balay, landong kayo yung tugkaron day. Sunod na pud na muna pabungahon day kung magplano na pud mighimo og mulberry jam day. Yes day, tama yang narinig mo day. Gumagawa kami ng mulberry jam day. Alam mo yung flavor niya na may matamis, na may maasim, na ganon. So ayun day, tapos na ako manilig sa atubangan. Dito naman ako sa gilid ng bahay namin day. Daghan kay mig manok day, naapot sa likod day. Basig masaag si Rickmar diri day. Ay mogsaba day nga nami manok day. Ambot bitaw ani akong banabels. Oy daghan kayo siyag alaga. Dili mamanok, maisda, matarantula. Ug pwede palang gali daw mobuhi siya katong exotic nga bitin gani day. Ambot lang jud ana akong banabels day. Mahilig jud siya ang mga exotic day. Ambot giingnan nako siya. Okay lang nga bisag unsa lang iyang buhi unday basta ayaw lang jud ang bitin day kay traidor kay na day traidor. Ay sorry, naigo ka. Ay hala. Sumuoto no nagtutuwad na ta diha day kay na stress ko dapit day grabing iti day daghan kay iti day pero wala may baho day kay naaman to mga bagaso gay day. Habang nanilhi ko din ano, grabe ka creepy sa ko ang gibati diri day, amot day. So story time sa di ay tano. Sa dito pa sa tubangan ko nanilhig day, nakapansin ako day nga ang cellphone day naglihok-lihok naman day. Oy, wala man puy hangin, wala man pud akong anak ning gawas ganina day. Pero kung naga-edit ko video day, ginakat yun ako tong mga video nga nay mga nag-uyog-uyog day. Pero karon ambot day, naunsa na sinyo. Bahala sila dira oy, basta friends ra ta ha. So mauto no, nahuman naman ta sa kilid day. So gianam-anam na lang nako ni pamisbis ang mga wala pa nabisbisan nga bulak day kay manglakaw meron day, nagdali-dali ko dira day. Murag dili man siguro halata no nga nagdali-dali ko no. Bitaw oy basin maaptan pa na mo to si Doki para makaapas pa mi. Pero kay wala pa man naman akong bana day. Ako sa nagipanday ang kural-kural day. Ya kay wala man koy lain nakita nga panglukat sa yuta day. Wa jud ko nagsabat sa bana day nga screw akong gigamit day. Alangan nangita mangukukan ng talinis jud kay aron maugsok nang kanang tumitumoy sa kural-kural niya ba. Nagpasalamat po day ko sa dulaan sa akong anak day no kay grabe ka useful ang iyahang pangbisbis nga dulaan day. Iyaharon po ng idea nga magwatering daw siya sa flower gamit daw ang kanaiyan dulaan day. So kita mo anang mga similya day, mga lunggan na day. Kailan mo ng lungan basta mo na day. Search niyo day. So maura to no. Bye.